Asa mo los patit? Patit. Asa na ko? Ay, ka magbuoy na kayo ron. Ah, ako gitu. Lagun to istorya mo atong na na. Luy luy luy. Kubat dia lah. Sakit tayo sa lagi ya. Kayo mga armas, manubog ta. Luy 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 luy. Piyatis na. Ta, kayo mga armas. Sana! Lagot ako! Lambi na kayong gubat! Nanda sila.